Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Oprah o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Melay, 55 anyos, byuda ug may duha ka mga anak. Itago na lang ang akong address diri sa Mindanao. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa akong lawas. Doon naman gud ko isakit sa akong pagkababay. Dugay na nako ning gipamati. Aron inyong hisabtan, sugdon ko niadtong 2014 dihang magsigi pa kog trabaho ug bugat. Ingon ni ining mga panghitabo. Asa naman itong mga laki din his tindahan, eh? Alsan kinarton, eh. Abot mga customers. Ikabugat ba di, eh? Muro magmatag akong tao. Uy, hala, Ate Minay. Ano ikaw may mial sa ana? Ako na lang, di. Ay, ako na lang ni Brian, uy. Kato na lang uban sa budika nga sa habi palihog dong. Aron ta madali. Sure ka nga kaya ni mo, te? O lagi dong. Ay, nakong pakisultihibi kay maglisod ko. Bugat kayo. Ay, nakaulit na kit ko, spy. Makapahuay na gitaon ko. Ay, kapuyan ng single mom to eh. Ako ang tanang trabaho. Wamantay pa na. Pero bahala na lang kapoy. Kay mag-unsa naman lang taon ng akong mga anak. Uy, huwag pa man mauli. Hala, pasig mapawang na po ning tubig ron. Ay, manawad sa akong dali-dalig tubig, pi. Na, kinay nagituod ang aga sa grade ko da. Pero hapit na hinoon mapunong sa kapalti. Ako na ning asahon, be. Ipadaplin ako. Aron isaw na po nila kung laing balde. Oops. Ay, kapukat. Ay, tuan na sab. Mura na sabog matagak ang akong kinatao. Naunsam ka ni, eh. Ganun mo pati naman ko, ani. Matagal na akong bugat. Ako niya ning tanawon. Asa mo ka? Dakos banyo! Ikaw lang inanaw ng tubig, ma. Ay, dugay man kayo mga uli. Ako pa'y nauna ninyo. Langay-langay sad mo, eh. Sige na, pag-ilis na dito. Aron tiwason rin akong gibuhat. Kay doon na pa ko'y tanawod. Nganugkit ka ning... Hala. Sa man akong nahikapan ilam dapit sa akong kinatao? Oh, mura lagi na yung unad nga ni kawas. Hala. Naon sa man ni? Recorded by X Thunder Gaming. Natingagit ko sa akong nahikapan dapit sa akong kinatao, kay murag na ay mikawas nga murag unod. Wara man hinon ko'y laing gipamati. Gawas lang kon makaalsa ko og bugat nga murag bation ako nga murag may matakak. Hangtod nga sa sige na akong panarbaho pangalsag bugat, midako kini. Unya, Unsa? Unsa naman nakadaka? mura na kadak ako mo sa bata nga bagong gianak. Unya, uwa ka magpa-check up, anak? Ay, kay kinilagi pong pertitang apikihas kwarta. O dili pwede nga mo absent ko sa trabaho eh. Kaya saan na lang ang mga panginahanglan sa kong mga anak, day. Uy, unahan ang panlawas ni mo, uy. Kay lawas ang puhunan. Usaon pa man ni mo pagpanarbaho alang si mo mga anak kung mapaliyar ng lawas ni mo. Gipa-check up unta na ni mo, uy. Mahadlok masad kumian, uy. Nice, sus. Ay, pagkadlok-hadlok. Usaon man ni mo pagkaayo kung magsige ka kunahuna, anak. Saan ka kun? Operahan ka ni? Oh, posible. Kay tangtangon ha. Mama siguro na gitawag og buwa. Uy. Pila masab kahit gastuhon ani no? Napa-check up gani, aron may baw ka. Ang doktor agi may baw anak kung unsaon na milay. Liho ka na sa dili pa uwahi ang tanan. May ano?
Iyay, sakit man akong puson. Huwag naman ang takurigla, ha? Ganong sakit man ang akong puson. Muato na uspan nyo, Biki, kay hiunsap ko. Oh, hala. Nganong may duko man ang akong underwear? Dirigla ko balik? Pero dugay naman kung warigla, ha? Gano'n man ka ni? Unsa? Abi na ko kirigla kog balik mayan. Pero akong nadiskubrihan nga ang ako man ding buwa ang nagdugo, uy. Wala. Uy, delikado na na, Milay. Magpa-check up na taon. Mahadlok kit ko magpa-check up o nagunahon na asab ko sa kwarta tungod sa mong kawadon. Sukad nga ako ning nabantayan sa pagsugod sa 2014 hangtod karon, wagit ko makapa-check up bisan makausa. Pero magsakit og magngulngul naman gid hinuon siya. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, may migawas akong kinataw nga mura og unod nga nagkadako. Mura na ni ron og kadakon og kumo sa bata nga bag-ong nataw. Mao ba ni gitawag og buwa? Ikaduhang pangutana, unsa ni kadelikado ang buwa sa babay? Kay magsakit na bay ang akong puson ug magngulngul ug magdugo na sab siya. Posible ba ning makanseros? Ikatulong pangutana, wa ko kapa-check up ani sukad sa pagsugod ani sa 2014 pa. Kung magpa-check up ko, maoperahan ba ni? Nabay libre nga operasyon ani? Asa masab ko pwedeng moduol? Ikaw pa to katapusan? Mahadlok sab kong magpa-opera. Sa gidakon ini nga mura na og kumo sa bata nga bag-ong nataw, madapa ka ani og tumaran lang unta og tambal pahilis. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Melay. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Anan na sa bako si Dr. Rene Obra manggiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga you are only poor. You are only a poor person if you are not happy with what you have. Akong balikon, you are only a poor person if you are not happy with what you have. O pobre lang ka kung dili ka thankful, dili ka kontento, dili ka malipayon kung unsa may gihatag sa Ginoo nimo. Bisan pag naapa kay pila ka malita nga kwarta, nga dili pa ka kontento, pobre pa gyapon ka bay. Pero kanang sakto-sakto lang kwarta nya maka ubag sa atong mga problema sa kinabuhi, lipay ka, salamat ka sa Ginoo, gitagaan ka, dato na ka. So, may nga, ikaw Dr. Obra, dato na ka. Dato na ka. Pero bisag wa ko yung mga daghang kwarta. Na may kwarta pero dili daghan. Okay? Ang ato magtatampo karong adlaw si Milay, 55 years old. Widow di siya, may duha ka mga anak, taga Mindanao. Mga vaginal discharge man tong giingon ni Milay ganina. Asa man ni dapit Mindanao ning ila. Musta naman dahil si Leo Ramirez diya sa Bukidnon. Ang mga daghang kang mga doktor diya sa Mindanao ako mga kailangan so sa kadaghan limot ako sa mga ngan. Maot nga okay ra si Mama Juliet ug si Frank Kaminggi diya sa Siargao Island. Marajaw Karajaw, hamok bang priskong isda sa Tianggihan. Diya sa Puktoy. Sabi kailan ako sa Puktoy ha. Ito yung mga kailan ako sa Puktoy. Nalimot naman kung kinsa to sila. Si Janet. Naana sila din ang puyo sa Puktoy. Okay, so Janet Daya sa Puktoy, Surigao City. Okay, so going back to our sender, si
Milay. Punto medikal ang problema ni Milay, no? Ubigay ni mayo mo tubag ano ta si Doktora Lourdes de los Reyes Atok, Doktora Saruna, no? Oy, mag medical mission day media, Dr. Andrew Corumpido, no? Iris, Dr. Ruiz Saruna, diya sa Corumpido Hospital, no? Karong June. Naay mga doctors na to, nga anak diha, gikan sa New Jersey, Amerika. Libre ang mga tambal nga panghatag ug naay mga minor operation naot nga di mo magpanuko pag duol. Walay bayad ha, walay bayad, libre. Libre gud, walay bayad. So amo ni pagahimoon dia karong maabot Hunyo 6 dia sa Corumpido Hospital sa Sugod, Southern Leyte, no? Na ako pohon, kita-kita ta dia. Okay? Ubigay ni kuan niya kaso ni. Unang pangutana, may nigawa sa akong kinatawo nga mura og unod kadako. Mura na ni ron kadako kumo sa bata nga bagong nataw. Mao ba ni gitawag og buwa? Mao siguro na buwa or buwa by term ana. Manay itchmol. Mao tingali na no. Kukakuan na ning buwa ma'am. Milay. Akong nibalan na hydatid for mall nga murag bata nga mudako diha. Na man po'y daghang mga pwedeng mahitabo diha sa inyong internal sex organ. Pwedeng na yeast infection. Ang inungdan na irritation, na wala yun na, overgrowth of kining mga kagaw, no? Mga fungal, bacterial. So, kung infection man gani na, I'm recommending pag-take yung antibiotic, no? Fungal infection. So, may mga antifungal nga mga ubigay ni mga expert natin mga antifungal, ha? Miconazole. Wala ko man og kanang terconazole, basta mga sol, mga antifungal na siya. Mao na panghatag sa mga ubigay ni nga naay fungal infection ng ilang mga pasyente, no? So daghang kaayong posibleng mahimong hinungdan nganong naamang kay kanang gitawag nimo buwa, no? Parang mga infection dia I doubt kung bacterial, fungal or yeast infection. Kung naitikining ng dapita, sibilin na siya yeast infection. Kung naay murag hugas sa isda, pudig bacterial. Ug simbako lang og sexually transmitted, no? Di ta maka-roll that out completely. Sunod nga pangutana, unsa di ka kadelikado ang buwa sa babae kay sakit na baya ang akong pusoon, magngulngol o magdugo na sab. Posible ba ni nga ma-cancerous? Mindanao man kami layo. Pagkita ang ubigay ni, nga mabiopsy ni siya, makuha sample, tissue, nga ma-examine. Ngayon ka, posible ba ni siya ma-cancerous? Depende na sa resulta sa biopsy result. Biopsy examination. Sa result sa biopsy examination. Karon pa sa kung naka-encounter ng term nga buwa. Akong pagtuo lang, ning hubag or murag itchmol or murag naadihay improtrude, no? Na akong pagsabot, ha? Ubigay ni ang duulo nimo, ma'am, ha? Diya sa Mindanao. I do not know where in Mindanao maka nagpuyo. Katulong pangutana, wala ko kapat-check up ani sukad sa pagsugod ani sa 2014 pa. Bugaya na di ay. Kung pa-check up ko, maoperahan ba ni? Depende. Naabay libreng operasyon ini. Yes, diya sa mga government hospital. Asa man ko pili mo doon. Government hospital, ubigay ni ma'am. Ubigay ni ecologist. Duula dito. Kung wag yung kay budget pagpatabang sa DSWD, malasakit program na anak sila ni anak. Ha? Tabangan kini ani. Kining ingon ni mugbuwa, posible ni siya akong balikon, yeast infection, bacterial, or sibakulag sexually transmitted, or hydatid deformol, mao na siya. So mangatol ng uban dia, magredis, murag naay sakit na murag di ka kasabot mo kuan, mamuwa nya mo swell, murag mo gawas ang imong vulva, ang imong internal sex organ, imong parts, imong cervix, no? Irritated na katol. So these are mga possible reasons. Balikon ako sa makausapa, posible nig bacterial, yeast, or karang sexually transmitted disease, no? O wako magingon nga pila na ba edad mo? 55. So nagmenopause na ka, ma'am, no? Because the menopausal age is late 40s and early 50s with a mean age of 52. So at 55, expected na ko nagmenopause na ka. So part na ni sa inunta kanang pagkausab sa level sa hormone, estrogen, progesterone sa lawas sa babae. Katulo man nimo ko sa busab. Pag minark, meaning pagkadalaga na, ay mga panahon nga magbuntis na, ug nay panahon nga magminark na. Ano na minark?
nagmenopause na, no? Nagminark, nagbuntis, nagmenopause. These are the 3 stages sa life sa babae nga expected na mausab ang level sa estrogen ug progesterone. Other than that, posibleng na ay mga abnormalidad. Okay? OB gynecologist in a government hospital, kung walay budget, dool sa DSWD para matabangan. Alright, yun nakasabot ka sa explicar ni mo Milay dahil sa Mindanao. Ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, with Atty. Eileen Bathan sa inyong mga legal mga problema. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong mga programa sa Armen. Taas ang tag-rating din sa atong lugar. So hangtod sa sunod higayon, hasta la vista. Bye-bye!